kung maghuna-huna ko ini nga misa di Gallo, makaingon ko nga pagkanindot unta kung ang tanang misa di Gallo. Kay kung misa di Gallo, daghan man ang musimba, o dili misa di Gallo, murag jutay-jutay ra gyud, no? Ikumparar sa misa di Gallo. Muna nga maayo unta kung ang tanang misa di Gallo. Malibog po ta mga igsuon kay ngano nga ang mga tao kung misa di Gallo na gani andam kaayong muhimo o sakripisyo. Misa di Gallo o simbang gabi. Unya manumpa sila nga humanon gyud ang siyam ka adlaw o siyam ka kadlawon o siyam ka gabi nga pagsimba. Dayon moingon sila nga maayo nang makumplito kay aron panalanginan sa Ginoo. Unya kung duna kay wish, no, anang panahona nga nagsimba ka og siyam ka adlaw, ihatag kini sa Ginoo. Mga igsuon, dili biya magic ang misa di Gallo. Samot ng dili magic ang Ginoo. Kay kumuingon ta nga musimba tag misa di Gallo, unya makumplito nato siyang kaadlaw, unya panalanginan ta sa Ginoo, unsa pa kaha kadako ang panalangin nga madawat sa Ginoo kung musimba ta matag adlaw o bisag matag Domingo na lang. Makakumplito tag siyam ka adlaw sunod-sunod nga pagsimba panahon sa misa di Gallo, nganong dili man makakumplito og upat ka Domingo matag bulan. Tungod kay ang atong kinaiya mga igsuon usahay, inay nga maduol kita sa Ginoo, nining atong pagsaulog sa atong mga misa di Gallo o misa di Aguinaldo o simbang gabi, malayo na hinuon kita sa Ginoo, kaya ang atong gihuna-huna lain mandaan. Ato manggamiton kini bilang kanabitaw nga murag instrumento aron nga makaangkon kita, makadawat kita sa atong gipangayo o gikinahanglan tungod lang kay nagsakripisyo ta. Unya wala nato puy diha sa atong kaugalingon, diha sa atong kinabuhi, diha sa atong kasing-kasing ang atong pagka-Kristohanon. Buot ang Dios mga igsuon nga diha sa atong pagkabinunyagan mahingpit kita. Buot ang Dios nga diha sa atong kinabuhi kanunay kita nga magatuman sa kabubuton sa Ginoo. Sa ato pa, kung magatuman kita sa kabubuton sa Ginoo, nagpasabot kini nga mahinungdanon nga andam kita nga mohimo sa angay nga sakripisyo alang sa Ginoo. Ug lakip niini ang pagsalikway sa bisan unsa nga makapahimulag kanato sa Ginoo. Ang misa di Gallo mga igsuon, dili lang kini basta sakripisyo, kung dili hinuon panahon kini aron sa pagpasalamat sa Ginoo. Pasalamat sa daghan nga mga grasya nga atong nadawat gikan kaniya sa tibuok tuig. Dili lang ang mga regalo nga atong nadawat sa atong mga Christmas party, o gikan ba hinuon sa atong mga ninong ug ninang, usod nga mga higala nga mga kwartahan. Pasalamat tungod kay wala kita talikdi sa Ginoo. Pasalamat tungod kay wala kita pasagdai sa Ginoo. Pasalamat tungod kay nakita nato kanunay ang presensya sa Ginoo diha sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi
o gipanalipdan kita niya sa tanan nga higayon. Ang misa di Galyo mga igsuon, panahon kini aron sa pagdaig sa Dios. Pagdaig tungod sa iyang kaayo, pagdaig tungod sa iyang gugma, pagdaig tungod sa iyang pagkamaluluyon, pagdaig tungod kay kanunay siya nga nagpakadiyos alang sa matag usa kanato taliwala sa ato nga pagkamasupilon. Ang misa di Galyo mga igsuon, panahon kini aron sa pagpangayo sa pasaylo. Tungod kay sa daghan nga higayon, nakasupa kita sa kabubuton sa Dios. Sa daghan nga higayon, napakyas kita sa pagbuhat sa angay nga mga buluhaton bilang mga Kristohanon, bilang mga binunyagan. Pangayog pasaylo tungod kay sa daghan nga higayon, mas gipalabi nato ang atong kaugalingon kaysa Ginoo. Apan taliwala niya ng tanan mga igsuon, nagpabilin gihapon nga mahigugmaon ng Dios alang sa matag usa kanato. Nagpatigbabaw gihapon ang iyang kaluoy alang sa matag usa kanato, taliwala sa atong pagbuhat og mga butang nga dili subay sa kabubuton sa Ginoo. Ug busa mga igsuon, kung mao kana ang atong mga buluhaton sa panahon sa atong pagsakripisyo, sulod niining siyam kaadlaw nga misa nobinaryo alang sa pagsaulog nato sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, nagpasabot kini nga dili kita layo sa Ginoo. Apan kung gibuhat lamang nato kini tungod sa lain nagkalaiya nga mga tawhanon nga mga rason, kung gibuhat lamang nato kini tungod kay buot kita nga dawat og some sort of miracle gikan sa Ginoo, mga igsuon, dili kana mo'y buot sa Dios nga makita gikan sa mataga usa kanato. Naa para bagyo tay kinaiya nga kung maghisgot na ganita og Pasko, lakip kanunay sa atong pangayoon sa Ginoo kanang mga gasa, regalo. Kay nindot kayo ng natay madawat. Mao bitaw na ngaron nga dunag gyud tay madawat unsa may atong buhaton. Diha sa mga opisina, sa mga eskwelahan, sa atong mga dapit nga gitrabahuan, mag-organize dayon ta og Christmas party. Dayon diha sa atong panahon sa Christmas party, naagyod ng exchange gift or exchanging of gifts. Atong usang adlaw, nag-Christmas party mi diri sa parokya, uban sa mga trabahante dinhi. Bago lang kung nakabalo, kato pa kung nakabalo nga daghan di ay ang workers sa parokya. Kaya nagkatigo man ang tanan. Dayon na nahilantan man ko, mo ito nga nialayon rako sa usa ka trabahante nga siya ray mo dawat sa akong gift. Unya iya pong ihatag ang gift nga akong giandam alang sa laing tawo. Sa dako na kong katingala, pagkabuntag na, diha ang gift sa atubangan sa akong kwarto, akong gikuha, dayon akong giablihan. Pag-abli na ako kay ang sulod sa gift nga akong gihatag, mao man po'y sulod sa gift nga akong nadawat. Diningon dayon ko sa trabahante nga, wala ni mo gihatag itong akong regalo. Abi na ako giuli ra ba? Dili di ay, parihas di ay may regalo, lain-lain lang ang gipustan. Munang nakaingon ko pagkabatia, kay nga naman, kay nga akong gihatag, moram po akong nadawat, pag ako ratong gitipigan, o akong istoryaha. Kay unsa may akong gikahatag nga itong akong giregaluhan, nga akong nadawat mo ra pong regaluha ang akong nadawat
mura man po'y unod, parehas raman sa akong gihatag. Suasa man ang panalangin diha pangitaa. Ang Christmas manggod mga igsoon, it is not exchanging of gifts. Dili na aron magbinay-luay o mga gasa. Christmas is giving. Christmas is about generosity. Sa ato pa, kung manghatag tag regalo, dili ta magpaabot nga tagaan pud tag regalo. Samot na nga dili ta mangayo og regalo, gift. Kay ang gift ihatag na freely, no? Sa naghatag, dili kay tagaan ka kay nangayo ka para sa anang mag-exchange gift ta nga moingon ta nga kinahanglan nga dili mo ubos sa 100 example. Unyang na mo ubos sa 100, magbagulbol na dayon. Kay dako tong akong gihatag 500 to, 100 ra ni akong nadawat. Nya dili man na kinasing-kasing kay gisabutan mang daan nga mo na isulod nga amount, no? So dili nagikan sa kasing-kasing, that is not giving. That is not generosity. That is not love. That is not how it is to be a Christian. Dili ka na mo'y gipangita sa Ginoo gikan sa matag usa kanato. Naa para bagyod tay kinaiya, samot pa sa mga naay trabaho sa opisina ug uban pa, ato dayong tagaan og regalo si sir ug si ma'am, si principal, si supervisor, si manager, kay ngano man baso na lang inig promotion mahinumduman. Kadto hinuong mas dako og sweldo nimo, mao na hinuoy imong gitagaan. Kadtong tuay nagkaingon-ingon gyud nga maglisod na ganig makita nimo maglisod na ganig lihok kay dunay daghang problema sa panglawas, ambot unsa na ng mga maintenance dinha, dili gyud nato huna-hunaon. Kay ngano man dili na to makahatag kay nahurot ng kwarta pinalit og maintenance. So asa man pangitaa ang pagkakristohanon? Asa man dapit ang hinungdan sa atong pagsakripisyo kung maulamang kini ang anaa sa atong kasing-kasing, puros material nga mga butang nga buot nato madawat either gikan sa tawo or gikan sa Ginoo, material kanunay. Kung ang atong Christmas mga igsoon is always kanabitang magpatigbabaw kay kanunay ang materialistic nga kinaiya, layo gyud ta sa Ginoo. Pero kung maghari kanunay ang Kristohanon nga kinabuhi diha sa kasing-kasing sa matag usa kanato, mga igsoon, dili kita talikdan sa Ginoo. Kung unahon nato kanunay ang Dios diha sa atong kinabuhi, mga igsoon, labaw pa sa atong pangayoon ang gihatag sa Ginoo. Apan nangita siya og tinud-anay nga pagtuo gikan sa matag usa kanato, gikan sa atong kasing-kasing, gikan sa atong kaugalingon, sa matag higayon nga muhimo kita sa bisan unsa nga sakripisyo, dili lang panahon sa misa di Galyo. Buot ang Dios mga igsoon nga kining atong paghimo og mga sakripisyo sa misa di Galyo, maglig-on sa atong pagtuo ngadto sa Dios. O dili kay gihimo nato kini kay nagpaabot ta og ambot lang milagro o magic baka inuon gikan sa Ginoo. That is not how it is to be a Christian. Busa manghinahot ako mga igsoon, nga niining panahon sa Pasko, nga mahinumdum kita sa atong mga katungdanan sa pagkakristohanon, labi na ngadto sa atong mga igsoon nga nanginahanglan. Nga ingon nga gihigugma kita sa Ginoo, mahigugma usab kita ngadto sa atong isig kaingon, nga buot nga sa Dios nga pinaagi kanato makatagamtam siyang grasya, gugma o kaluoy. Palihog manindong.